Maayong adlaw mga kaigsuonan, diyan na pud ang inyong igsuon si Vincent diri sa Taif, Saudi Arabia para maghisgot-hisgot na punta sa mga isyu ug mga panghitabo nga may kalabutan ang matag Pilipinhon. Mga dyo sa tagatahuran sa tanang nakapaminaw, nakakita sa atong video karong orasa sa tanang mga Bisaya sa mga parte sa kalibutan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Maghisgot-hisgot na punta sa lain na pud natong panag-uuban karong adlaw. Medyo dugay ta nakahimo og video kay nabisita sa atong trabaho pero namaniid ra ta sa mga panghitabo nga may kalabutan ang matag Pilipino. Mga silingan atong hisgutan ron ang nahitabo sa DPWH nga naa na pud sila karoy mga hungihong mga isyu nga nahitabo nga mga pagpangawkaw sa kwarta sa gobyerno nga adto ra sa mga kontraktor nga wa makahimo og unsay dapat nga ikahatag nga sakto nga proyekto, sakto nga kahumanan sa proyekto nga lig-on magamit sa katawhan, magproteksyon sa mga kalamidad sama sa baha o na apadyoy mga proyekto nga gideklarar na nga nahuman pero way nasugdan bisag gamay. Kining inyong silingan mga kabisaya na nahimo tang usa sa mga empleyado sa DPWH sa didha pa ta sa Pilipinas. Job order ta, nahimutang ta sa usa ka departamento nga dako kadyo og role sa pagpadagan, pagmintinar sa mga kadalanan, tulay ug sa mga pampubliko nga proyekto nga moagi sa DPWH. Mga kasilingan kanang isyu nga nangawat, depektibo nga mga project nga giturn over sa kontraktor, kanang mga biddings nga drama na lamang pero nahibaw na og kinsa ang makadaog sa bidding nga kontraktor nga muhatag sa mga involved nga mga mopirma sa maong proyekto. Dugay naman na nahitabo pero karon pa gihatagan og pagtagad sa gobyerno nga nahitabo ng kusog nga uwan, ngilad nga panahon, naguba ang mga proteksyon sa mga lugar nga dili unta bahaon. Maong karon pa nahatagan og pagtagad og karon pa pud nila nahibaw-an or nahibaw-an na pero wa ra nagpakabana. Maong karon panimbuto nga daghan nga mga kontraktor ang nadato gihatagan og priority sa DPWH nga wa makahimo sa sakto nga proyekto ug daghan pod ang mga congressman ug mga uban pang politiko nga nakakwarta og nanghilabot pod bisan pa man dili na under sa ilang trabaho. Mga silingan baw og naapabakhay kasulbaran aning tanan kay mura magnaanad na lamang tang mga Pilipino nga naanad jud siguro sa atong dugo nga mga wat labi nagmakalingkod sa gobyerno. Bahala na og daghang mag-antos, daghang maapektuhan na ay posibleng mamatay tungod sa mga kalamidad tungod kay ang gihuna-huna sa uban ang ilarang kaugalingon nga kaadzuhan. Unja hinikahuman na pud aning isyuhan, ana po laing isyu, mapawong na pud ni maundang ang investigasyon, relax na pud ang mga kawatan nga mga kontraktor ug ang mga
politiko nga kurap, mawa na po ni hunahuna sa mga katawhan nga angayan unta ning hatagal pagtagad og dapat manubag og kinsay angayan nga manubag og kinsay nasadyop aning panghitabo. Mga silingan na ay mga na-involve nga mga district engineer, mga contractor, engineer, mga politiko. Pero di man noon puntanan nila, pero kasagaran mao jud na ilang pangwarta. Unja bisan pa man ang uban batan-on pa, makita jud nimo nga sa ilang kabatan-on sobra na gajud ang ilang nakuha nga pagkadato nga makaingon ta nga basin og nangawat pud ni sila. Ikaw kasilingan nga nakadungog ug nakakita karon sa atong video, huna-hunaa og unsay kaadyohan og dapat unta ug unsay imong makita, ug unsay imong mahibaw-an, musulti ka ngadto sa concern nga tawo nga kasaligan pud nimo nga dili gajud mabayaran og kwarta aron maproteksyonan ang katawhan, labi na og ang project na adjud sa inyong tugkaran nga para sa depensa sa bisan unsa nga moabot nga kalamidad. Mga kasilingan, kami diri sa laing nasod, tug-anan naman jud mo namo sa tinuod, di ko kabasol sa uban nga mga OFW nga personalmente ning sulti nga wa siya nagbayad og SS, wa siya nagbayad og BIR ug uban pang mga pagbayad og buhis diha sa Pilipinas tungod kay kurakuton, kawaton og wa man gyapon ka benepisyo ang bagang duot sa katawhan. Usa na ka sentimento sa OFW diri mga kasilingan nga sakit, huna-hunaon pero naay kamatuoran tungod kay di laman ta nakadungog, di laman ta nakakita. Kasagaran sa mga Pilipino, labi na ang mga pobre in town, labi ng mga Bisaya nga naa sa mga kabukiran sa Visayas ug Mindanao nga wa katagamtam og maadjong proyekto gikan sa gobyerno o nakatagamtaman pero dili maayo ang epekto, nipis, substandard, way lig-on ug dili makahatag og proteksyon labi na sa panahon sa baha, landslide, pagdako sa bawod ug sa bisan unsa pang mga kalamidad. Mga kasilingan unta naapay dugay o konkreto nga solusyon sa mga panghitabo og tinud-on unta sa gobyerno pagsulbad o paghatag og silot sa mga tawo nga nagpahimo sa kwarta sa kinabag-an nga sila ray nakabenepisyo og nakatagamtam sa kaharuhay. Dinhirat ako to mga kasilingan og uban ni pag-unin Diyos sa sunod nato nga mga hisgutanan og nakaudzon mo sa atong hisgutan karon, palihog og like, share, subscribe og hit sa notification bell para kanunay kang updated sa mga videos nga atong i-upload. Dinhirat ta mga kasilingan og daghang salamat kanatong tanan.